12 kabalay ang nasunog sa Cagayan de Oro City. Bata nga nagluto usa sa ginalantaw nga sinugdanan sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kalit nga miulbo ang dakong sunog sa Zone 4, Sitio Sarat sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 11 sa buntag adlong Miyerkules, sumala sa mga residente sa lugar nga paspas nga mikuyanap ang kalayo tungod sa kusog nga hangin niadtong tungura. Yang ang hangin manggod. Ang agi sa hangin paingon diri. Sa nadamay ning tabok na balay. Mo din ni katay na ning paingon diri. Kay kini manggod din sa likod, puro na yung mga kahoy, mga kanang mga plastic. Tungod sa kadako sa kalayo, gisaka sa ikatulong alarma ang sunog. Palisuray ang pagpalong sa kabumbiruhan sa kalayo tungod gamay ang dalan pasulod sa lugar. Mga kapuso, tungod sa kapiot, dinhi sa dalan sa Sitio Sarat, kung asa nahitabo ang sunog, maglisod na ang kabumbiruhan sa paggawas aron nga mag-refill og tubig. Busa ang gihimo karon sa mga residente, giputol ang linya sa COWD ug nagpahigayon na lamang sila karon og bucket relay aron nga mahatod ang tubig dito sa fire truck ug makapadayon ang kabumbiruhan sa ilang firefighting operation. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, anaa sa 12 ka mga balay ang ugdaw ug usa ang partially damaged. 1 million pesos matud pa ang danyos nga natala sa sunog. Usa na sa kaanggulo nga among gatutukan kay dili man mag-focus sa isa lang kaanggulo sir, tanan man nga anggulo among tutukan. Report diri sa kitchen nagsugod ang kalayo. Sa karon temporaryong gipahimutang sa covered court sa maong barangay ang mga nasunugan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.